Mabungahong kagabhion mga igsoon, mag-live na ta. Salamat sa balaing kahigayunan nga gihatag sa Ginoo mga igsoon para mamalandong na usab ta sa iyang balaang pulong. Sa dili pa ta mo pahulay karong kagabhion, sa dili pa ta mga tulog igsoon ato sang pamalandungan ng pulong sa Ginoo. Nindot sa feeling igsoon, nindot pamation nga sa dihang before ta mo piyong atong mata ba kay mo pahulay bitaw nakapamalandong tadaan sa pulong sa Ginoo, no? Nakapamalandong ta sa iyang kamaayo, nakapamalandong ta sa iyang mensahe. Amen nak, amen nak. Say hi. Hi. Ayun sabda na. Okay, busog kay ni siya kay gihurot na niya ang naghatag na kuha og katungkuan chocolate. Okay, so may gabi, Pastor James Dumanon from Iring Ubas. Thank you, sister. By the way, kumusta yung adlaw igsoon, no? Kumusta ang inyong sa marong adlaw wala nak? Thursday, okay? So, I always pray nga naa mo sa maayong kahimtang, naa mo sa maayong panglawas, puno sa pabor sa Ginoo. Ug labaw sa tanan duol mo sa Ginoo igsoon. Shout out daw pastor kay Gaben Hope. Okay. Shout out Gaben Hope from Iring Ubas. Iring man na siya. Iring nino ay Iring lagi. Okay, so ako sa ning i-share sa ako ang personal account igsoon. Anyways, tanan dayong nag-add na ko no sa account nato nga nako nga personal account nako nga James M Dumanon. Pasensya na nga dili na ta mo ma-accept kay ang kuan man god ang ilang ang limit is 5,000 no. So ning reach naman ta. So naka-follow na lang no, pasensya no. Lisod pud kung ako atong i-unfriend tong uban malain pud sila. No? Salamat sa Ginoo. So again, ako asa ni i-share igsoon and kamusad. Ato ning i-share igsoon, ipakatap na to ning pulong sa Ginoo and ayo kalimot, okay? Shout out Brad Pa, shout out brother Tansky Rikirmi Alisaka. Kinsa man ni ha? Tansky Rikirmi na ana diri, Alisaka na apo na diri. Na ako'y daghang kaila Alisaka and Rikirmi. Salamat brother, God bless. God bless. May gabi ida. So, again, ayaw kalimot nga inyong i-mention inyong mga higala, mga hinigugma here in the comment section of ayaw kalimot igsoon pag-type at followers at highlights at everyone. Okay. Hi daw, Pastor, kay Itski sabi ng anak ko na si Given Hope. Hi daw, sa itubag ni mo? Hello, Pod. Mana. Tuog na na kay no, gikan pa ni actually gikan pa siya nag-assignment igsoon. Okay? So, ako sang i-share. Again, ako sang i-share mga igsoon. Okay? Praise God. Hallelujah. Lao ka roll up. Oh. Uban ni sa dito Itski. Okay. Kay magabian na kagayo lab. Praise God. Ikaw, kasaba na kayong iroo niya. 8:45 na diri. Shout out 64 viewers this time. Alright. Let's say, na-share na ba? Yeah. So, done sharing mga igsoon, no? So, again, mabungahong kagabhion natong tanan. Luzon, Visayas, and Mindanao. Long live, brother Jomar, may gabi ha.
Okay, shout out CDO. Cagayan de Oro sa tanan natong mga followers diha, mga avid viewers, lesson daghan kay des Cagayan igsoon. And ko din gi shout out tanang mga, of course, mga subscriber ani nga page. Salamat sa effort ninyo nga ning subscribe mo mga igsoon. Like this, Sister Emily is Nesnya, no? Ang ilhanan nga subscriber is kaning naay green nga heart sa tumoy. Okay? So, shoutouts tanang mga subscribers, tanang mga followers ani nga page. So, ang atong followers igsoon ni reach na ta sa 187,000 followers of Mabungahong Kristohanon. Glory be to God for that. And thank you sa mga followers nga nag-invite sa inyong friends to follow our page. Amen. And nasa uban nag-send og stars itong mga videos and reels. Thank you sad kayo igsoon. Balo na mo na wala jud ko nangayo ninyo, no. Prayer na kanunay na ibalos na to kanunay diha. Shout out to one of our subscriber also, Brother Lord James Talingting. Thanks for typing at followers at highlight at everyone. And again, Sister Emily is Nesnya. Good evening, Pastor. Watching from Pamplona, Negros Oriental. Okay. Yay. And shout out to all of my friends right there, out there, to mga followers ng mga OFW. Okay. Shout out ninyong tanan, mga seafarer, mga seaman, naka-permanent residents na diha sa lain-laing kanasuran. Shout out ninyong tanan. And of course, shout out also sa tanang mga piniriso, tanang mga inmates igsoon. Padayon Brad Pass sa pag-share sa pulong sa Ginoo. Kinsa man niya? Tanskiri Kirme Elisaka. God bless Brad. Salamat kay padayon kita para sa kamayaan sa Ginoo. And again, inmates, no, tanang piniriso. Ari sa Lumbia City Jail sa Cagayan. Shout out sa mga brad na ko diya og sa mayor diya si Brad Ungas, no. Og Pastor, pwede ko maka-PM nimo, naalang ko pangutana, Pastor, watching from Cebu City. I-PM lang ko, brother. PM ko dito. So ako akong tanawon, akong lugaran niya. Pasensya na gustahay matabunan or basta ako lang paningkamutan kay actually sometimes dili ko ka reply kay everyday. Imagine ay mag-message na ko, mag-PM na ko 200 plus, 300, 100 plus. So, say matabunan bitaw. Ay lang mo galain igsoon because it's not all the time nga nagatubang ko sa cellphone sad nako kay naaman sad ko'y pamilya, no? Mauna nga pero naningkamot ko nga makahatag og higayon basta ang importante giampo tamong tanan. Shout out Sister Mary Gomes Mary from Australia. Okay, so ning hi tos itski nimo ganina. Ning hi ba kana? Sa to imong salamat sa chocolate. Bitaw. Di ra ba na ipasaba bitaw sa itski. Okay, and then shout out nako ang piniriso sa tanang piniri inmates sa Medina Municipal Jail. And of course, Cebu City Jail. Bahay ni Kuya, shout out mga brad nako di Abantera. Toledo City Jail and Talisay City Jail. Tanang mga BJMPs, mga prisuhan nga dagko o gagmay, mabungahong kagabihion ninyong tanan. O padayon na mga brad, no? Kupunta sa Ginoo samtang may kinabuhi na aginay paglaom sa Ginoo. No? Bisan atong despite of our situation nga medyo dagom siya bangit-ngit pero naay hayag sa unahan basta mosalig tas Ginoo. Lungle brother, okay? Mike Pio Quinto. Okay, shout out. Long live brother, long live. Uban sa grasya sa Ginoo. Sa akong brother ni Mike Pio Quinto. Okay. And of course, shout outs tanang mga jail officer out there, tanang mga security guards, tanang mga lain-laing ahensya sa gobyerno, tanang mga military, army, mga Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard, Philippine Marine, Philippine Air Force, tanan nga mga naa sa Bureau of Fire Protection, and tanan nga mga kapulisan. Okay, tanan kapulisan. Akong amigo, among mayor dire, Mayor Engineer Eugene Ibarra, ug among Vice Mayor Prince Camatso. Tanan mga LGUs nga mga duol sa kundogan. Amigo na ko ni tanan. Amigo na ko mga abogado, mga hepes, kapulisan. Shout out Campus Menya Cebu.
Tagbilaran City diri sa Muha sa Barracks. Akong shout out si Brad Chief Police Lieutenant Colonel Chief Newes, sila Chief Batuan, shout out. Og ang Chief sa Namudriha sa Clarin Police Station nga kanunay kung naa dire igsoon nagwali nila si Chief Amba. Okay? Pasyaw sa akong Kuya Ray Cabiles nga naa sa Dapicol from Marita Cabiles Obiris. Okay, thank you. Okay? And of course, shout out to all my brothers and sisters of Alpha Caparuno around the world. Different countries, different chapter, no? Shout out unya Isaac, no? Bohol Skip Throne in Cebu. And tanan no, mga brad, mao gini ayaw kalimot sa number 1 sa atong hierarchy, God first, no? In everything we do, let us put God first. In our decision, si Lord good. Muhatag tagigayon sa Ginoo, ipataas na tungalan sa Ginoo aron sigurado ang lunglib. Amen. Shout out sad sa mga brad akong Saya Skeptron in Arms, no? Mga sir, mga brad, lunglib ta kanunay uban sa grasya sa di ta makalimot sa Ginoo. Amen. So, let's pray. Okay. Let's start igsoon kinsa man ni Tanski requirement. Brad na kuni. Lunglib man. Alisak ka. And this time igsoon anyway, so wala pa nakasubscribe sa atong YouTube channel, please subscribe free ra. Ang link nasa caption ani nga live. After ani nga live na to igsoon, ako ra magyapon ning i-download unya akong i-upload dito kay mas dali bitaw. Dali makitaan ba, no? So dali ra ma-save, dali ra ma-download kumpara diri nga usay magdugay mo makakita sa tong videos kay naamay mga i-share na ko mga Bible verses, mga godly quotes, di ba? Kabantay mo. Dito gid sa atong YouTube channel, dali ra makit-anig soon. Watching from Baez City, May. See, it's the second. Okay. Thank you, sister. God bless. Praise God. Cordoba, Cebu, kinsa man. Mayang gabi, pastor, pa-shout out pud mi pastor sa GCKG Church sa Cordoba, Cebu from Odnalor Tahan Langit ni Tahan Heaven, Tahan Langit Junior. Okay. Thank you, brother. God bless. Okay. So let's pray. Okay, let's welcome the presence of the Lord. Let's welcome the presence of the Holy Spirit. Long live Pastor from Tuburan. Okay, long live sa brother Junior Gonzaga Bargayo. Praise God. Good evening, Pastor James. So watching from Kuwait, Sister Aljane Pretos. Watching from Balamban, Adrian Oreha. Watching from Lapu-Lapu City, diha ko gikan sa una, dugay ko diha, ug diha ko naglaro-laroy sa kangit-ngit. Jeruel Ologan. Okay. So let's pray. Father in heaven, we come into your presence with a humble heart. Thank you so much, Lord, for another opportunity nga mamalandong na usab mi sa imong balaang pulong. But before we start, before that, Lord God, unas tanan susiha among kasing-kasing Ginoo. Susiha ang sulod namo kung naay mga butang, wala mi makabantay, wala day kanalipay, pasaylo ami, Lord God. Kaya usahay tungod kay dili mi perpekto naay mga panahon nga makahimo mi nga nagtuo mi eksakto mi pansayop day mi sa pananaw nimo. So Lord God, limpyuhi among kasing-kasing aron makamandami sa among madungog karon nga mensahe, Ginoo. Tanan nga mga hugaw nga nasa mong sulod nga maoy posibleng hinungdan nga dili mo tuhop imong pulong, dili makapenetrate imong pulong, pasaylo ami, Ginoo. And Lord God, tagai mi kasing-kasing nga madinawaton, mapainobsanon og andam musunod sa imong pulong. Kay diha sa pagsunod na ang panalangin, dili igo ang mamati lamang, apan ipalapos sa pikas dunggan, nangita ka, Ginoo, og doers of your word. Kasing-kasing nga masinugtanon sa imong balaang pulong. And Lord God, tagay mi kaalam nga langit nun. Kaya nasayod kami kung kami lang ang mag-interpret, musabot sa imong pulong, di kini namo masabtan. Kung magamit mi sa mong tawhanon nga kaalam. So this evening, we need heavenly wisdom, Lord God, and we pray for the guidance of the Holy Spirit para mas malawman pagid namo, masabtan ug makuha namo ang imong gusto ipaabot ka namo tonight. Lord God, you alone will be glorified this time. Wala mi magpataas og relihiyon, pundok, simbahan, but the only one, the only name that we lift up tonight is the name of Jesus Christ alone. Ikaw lamang among gipataas, Ginoo. And Lord God, this time we rebuke every spirit of destruction, walay makabalda, walay makadisturbo sa among pagabuhaton sa pangalan Jesus. Lord, panalangini ang tanang nagtanaw karon
bisan asa nga dapit sila karon sa kalibutan, Ginoo. Luzon, Visayas, and Mindanao kutob sa makadungog makakitaan ni Ginoo. Bisan pa man ang mag-replay ani Ginoo, imong ipabati, imong gahom, imong dihog, imong presensya. Ipabati ang lihok sa Espiritu Santo, Lord God, as we listen to your word tonight. And Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. Thank you for the victory, Heavenly Father. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Okay. And this time, we have 97 viewers. Okay. So, ning taas na, 99 na. Nagpabot naman ko ni silang, ni Human o Gampo. Kaya ng uban, I understand nga limitado ra data, di ba? So, dili para sa uban nga naka-wifi ko diya. Amen. So, praise God. Let's start. Okay. Praise God. So, nga to ang teksto igsoon. Okay. Anyway, again and again. Before we start, I just want to remind everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section. And don't forget to type at followers at highlights at everyone para makabantay ang inyong mga friends sa Facebook. And i-share na to igsoon na tong live. Amen. So, muna na mag-message ari. Salamat jud kaayo pastor sa imong paghatod sa pulong sa Ginoo. Nga ikaw ang gigamit sa Ginoo nga instrumento. Praise God. Amen. Gaan akong kinabuhi basta naa imong live pastor kay maoy nagpabakod sa kung kinabuhi nga naginusara. Wow, praise God. Himaya sa Ginoo igsoon. Aljane Pretos, himaya sa Ginoo igsoon. Salamat. God bless you igsoon. God bless. I will include you in my personal prayer. Good evening, Pastor Jane. Pwede ba ko pa-help sa akong brother? Nga naman, nibalik na sad sayang bisyo nga siyabo na napod. Unsa ako ikatabang igsoon? Ampo or personal loan. Asam na siya kay pwede na ko na adhaon. Okay? Atong picturean bi kay atong i-pray mga igsoon na Abby Rose Duban. Mao ni ako ang mga specialty kaning mga adik-adik, mga bisyoso kay diha man tagikan. No? Mas effective ko dire. Himaya sa Ginoo. Okay? So, let's start. Igsoon, let's start. Okay? Atong teksto karon mga igsoon na makita sa Timoteo. Sinulat ni Pablo ngadto sa iyang disipulo nga ginganlag si Timoteo nga magwawali na pod, okay? Ingon siya dire igsoon sa 1 Timoteo kapitulo 4 bersikulo 16. Okay, ako basahon igsoon. Again, 1 Timoteo kapitulo 4 bersikulo 16 nagingon ang pulong sa Ginoo. Bantayi ang imong kaugalingon ingon man ang imong pagpanudlo. Amen. Buhata kini kanunay kay niining pagiha, maluwas mo ang imong kaugalingon ug ang mamati ni kanimo. Again, akong balikon mga igsoon ang sulat ni Pablo ngadto sa iyang disipulo nga si Timoteo. Ingon siya diri sa 1 Timoteo kapitulo 4 bersikulo 16. Bantayi ang imong kaugalingon ingon man ang imong pagpanudlo. Buhata kini kanunay kay kiniining paghiya maluwas mo ang imong kaugalingon. Ug ang mamati nimo ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. Praise God. So this evening igsoon ato ang nadungog igsoon ang sulat ni Apostle Paul ngadto sa iyang disciple nga si Timothy. Si Timoteo igsoon kanang bata pa ni nga magwawali. Bata pa ni nga magtutudlo. Bata pa ni igsoon nga nagmantala, nagsangyaw sa maayong balita. Nagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Unya ning ingon si Pablo ngadto niya. Unas tanan mga igsoon mao ni. Ning sulat si Pablo ngadto sa iyang disipulo nga si Timoteo nga nagwali na pod. Ingon siya sa Timoteo 1 Timoteo 4:16, bantayi ang imong kaugalingon, ingon man ang imong pagpanudlo. So, naay duha ka butang igsoon. Okay? Nga pabantayan ni Pablo. Naay duha ka butang igsoon nga gisgutan diri ni Apostle Paul nga pabantayan, no? Iyang gisulatan igsoon ang iyang disipulo nga tinunan nga ginganlan og Timoteo. Nga Timoteo, bantayi kining duha ka butang sa imong pagkakristohanon, sa imong pagpangalagad sa Ginoo, sa imong pagserbisyo ni Kristo isip alagad sa Ginoo. Ingon nga nagpagamit na ka sa Ginoo, bantayin ning duha ka butang. Una igsoon. Okay? Ang iyang ingon diri igsoon una, bantayi ang imong kaugalingon. Amen.
Gisugo mga igsoon si Timoteo ni Apostol Pablo nga bantayan ang iyang kaugalingon. Isip Kristohanon, isip alagad sa Ginoo, isip followers ni Kristo igsoon. Niingon si Pablo sa iyang disipulo, bantayi ang imong kaugalingon. Ngano man, Hebrews 12:1, ingon nga mga alagad sa Ginoo, mga disipulo, disciples ni Lord, igsoon, mga followers ni Kristo igsoon, gilibutan ta og bagang pundok sa mga saksi, mga himantayon. Kita ray gitanaw kay ngano man kahayag ta. Amen. O may bawaan gali ka nga Kristohanon ka, may bawaan gali ka nga born again ka, may bawaan gali ka igsoon nga sige kag simba naa ka ni ning uban ka ni pastor kuan igsoon no. Bantayan ay matanawon tabi no. Libutan ta or gilibutan ta og mga dagang himantayon. O gabi yung mga igsoon, ang mga himantayon igsoon dili na magbantay, dili na kabantay sa mga maayo nitong gibuhat. Ang ilang mabantayan kanuna itong sayop, nag-atang ra kanus ata masayop. Nagtuo siguro sila perpekto ta, di man kalikayan, masayop man kita. No? Mao na niingon si Pablo ngadto sa iyang disipulo nga si Timoteo, bantayi ang imong kaugalingon. Isip magtutudlo. Isip nagwali na. Isip Kristohanon. Isip ning claim nga nangalagad na ni Kristo. Isip ning claim nga alagad sa Ginoo, followers ni Kristo. Ingon si Pablo sa iyang disipulo, bantayi imong kaugalingon. Kay basin ba og mahimo tang kapandulan? Amen. Basin ba o dili na ta mahimong panalangin unya maangin ang Ginoo. Amen. So isip Kristohanon, labi na kanang mga nagwali na diha nay ministry. Timani ang reminder ni Apostle Paul sa iyang disciple nga si Timoteo, una ingon siya, bantayan imong kaugalingon. Atong kaugalingon bantayan. So other people is none of our business. Di ta mamantay sa uban. Dili ta mamantay sa uban nga naapoy ministry. Dili ta mamantay sa kinabuhi sa ubang tao. Atong kaugalingon gisugo ta igsoon. Pulong sa Ginoo nagsulti through Apostle Paul. Atong kaugalingon atong bantayan. Isip Kristohanon igsoon. Asa nga dapit ta moadto. Asa nga dapit ta maabot. Kinsa atong kaistorya igsoon. Naata sa mga dili magtotoo. Naata sa mga yagayagaon, mga palahubog ug mga bisyoso. Bantayan nato atong kaugalingon. Bantayan na to kung nahimo batang panalangin. Bantayan na to kung makita ba si Kristo, kung nataning tipo sa mga naas kangit-ngit. Maunay girimay ni Paul na to igsoon. This evening bantayan ang atong kaugalingon, no? Ourselves igsoon. Ingon nga Kristohanon, no? Kung ning sidlak ba nakita ba si Lord nato, no? So dili na to bantayan ang kinabuhi sa ubang tao. Sila na'y bahala mga tubang sa Ginoo kay tagsa man tag kaluwasan. Kanang kita ba isip alagad sa Ginoo? Kanang kita ba isip Kristohanon? Kanang kita ba isip magtotoo believers of Jesus Christ? Kanang kita ba isip followers ni Kristo? Ingon si Paul tonight igsoon, bantayan nato atong kaugalingon, no? In other words mga igsoon nga magmatngunta sa tanan natong pagabuhaton kay naay mga tawo nga himantayon nga nastong palibot nagbantay ra nagmasayop ta. Ug once masayop ta, kalimtan niya ang sugatos kamayong gibuhat nato ug ang usa ka sayop balik-balikon. Unya ipanabitan na sa masilingan, mao nay pastor, mao nay nagwali na, mao nay Kristohanon, mao nay worship leader, mao nay nagsigwali-wali dito wali. Tanawa na, di ba? Kabantay mo mao nang magmatngon ta. Yes, we are not perfect, but we have the Holy Spirit nga mao'y mo tudlo mo giya nato, magbantay ta. Kay dako naman ta, aside from that, kamao ta gitagan tag enough wisdom ni Lord unsaon pag-ila sa maayo ug daotan. Timan ini igsoon Kristohanon ta. Ning claim ta nga nanata ni Kristo, ning claim ta igsoon nga mga followers ta ni Christ igsoon. Ning claim ta igsoon nga nangalagad sa Ginoo, alagad sa Ginoo. Magmatkon ta, magbantay ta sa atong pagkinabuhi. Magbantay ta sa atong kinabuhi, atong kaugalingon igsoon. Amen. Kay once gani natay mahimo nga dili maayo kay nagdanghag ta, madamay ang Ginoo. Madamay ra ba ang atong isig kalagad sa Ginoo? Tanawa na mga pastor nga napriso, na pastor ng rape, na pastor ng amang, na pastor ng warta. Kabantay mo, apilon ko nila diri og na imubas. Awa jud mo no, apilon man ta. Ang mga tao igsoon, mao ni realidad karon. No, kung makita sila og pastor nga makasa Kristohanon makasa ingnon nita, mao na born again, mao na mga Kristohanon mga wa mo hinungdan no. Sanginlan apilon man ta sa ni Juan nga si Pedro man ko. Something nga na bitaw. No, so ang may nungdan ang importante, magbantay ta. Magbantay ta sa itong kaugalingon. Kung nahimo batang panalangin, magbantay ta sa itong kaugalingon igsoon.
kung nakita ba si Kristo sa atong kinabuhi sa dihang naata sa mga dili magtotoo, magbantay ta sa atong kaugalingon isip everywhere we go, nagrepresentar ta sa ngalan ni Kristo. Kristohanon, naadjud si Kristo sa kanunay, makita in everything we do, wherever we go, si Kristo makita gyud. We are God's ambassadors of Jesus Christ. Siguraduho na to nga proud sa si Lord na to. Kana may anak nako. Amen. Mao ni una nga gipahimangno, gipahinumdom ni Pablo sa iyang disipulo nga si Timoteo. Ingon siya, pagbantay. No? Duha ka butang ra ang giingon ni Pablo Igsoon. Una, pagbantay ang imong kaugalingon. Amen. Bantayan ang iyang kaugalingon nga dili mahugawan. Kay dili irba lalim ning kana bitong nagwali ka. Dili lalim ni Igsoon nga mag-make disciple ka kay musungsong man jud kas kangit-ngit basin malipat ka ba imbis ikaw may mo influensyan na ikaw na hinoy mo ma-influence nila. Mo nang magbantay ta uban sa tabang sa Ginoo. So mao ni ang gisulat ni Pablo ngadto ni Timoteo, bantay ang imong kaugalingon. Ay kaduha, ingon man ang imong pagpanudlo. Dire ra ta magdaog. Ingon man ang imong pagpanudlo. Amen. Una, ingon si Pablo ni Timoteo, bantayi Timoteo, akong disipulo, akong tinunan, ang imong kaugalingon o ang imong pagpanudlo. Ang gusto ipaabot ni Paul ani mga igsoon, mao ni. Gusto ipaabot ni Paul nga bantayan ang imong pagpanudlo o ang imong kaugalingon nga naay alignment. Kuha, naay alignment. Kay usahay daghang Kristohanon, mayo ra Ginoo pero way alignment ang binuhatan. Daghan kay mayo mowali pero walay alignment sa binuhatan. Maningon si Pablo ni Timoteo nga bantaye imong kaugalingon ag imong pagpanudlo, no? Ang gusto ipaabot ni Pablo igsoon mao ni nga kung unsa ang imong gitudlo makita po na sa imong kinabuhi. Let's practice or we must practice what we preach. Siguraduha Timoteo nga ang imong gitudlo diha, ang imong giwali ikaw una nagkinabuhi ana mao na ibantayan ang kaugalingon. Kay daghan kayong magwawali ron igsoon nga maayo kay mowali from Genesis to Revelation. No, grabe kayo grabe basta grabe. Kinamayuhan kay bersikulo, maayo kayo. Pero ni diha bitay kailan, ha? Kuyawa mo wali kailam ko ana kana siya mauna iyang kinabuhi, no? Kay bawo ko sekreto na nanay gitago-taguan, nanay kabit, nanay ngani. Kay bawo ko sekreto na maro kay na mangwartahay na, di ba? So dili ma-bless, no? Dili mapanalanginan, imbes mapanalanginan ang mga maminaw, mapandol noon. Mao ni niingon si Pablo ngadto ni Timoteo, bantayi ang imong kaugalingon ug ang imong pagpanudlo nga naay alignment ang imong giwali ug ang imong pagkinabuhi. Kay lisod kay igsoon, dili ta mahimong epektibo nga magwawali, dili ta mahimong epektibo nga magsasangyaw, dili ta mahimong epektibo nga Kristohanon igsoon, effective witness ni Lord kung puro ra ta istorya way ebidensya. Ako na ning balik-balik kung wari ta sa korte igsoon di mo daog ang babad na nadyoy makitang ebidensya just to prove nga ngayon konbiktohon to siya. Amen? Ingana sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Ingana sa atong pagkakristohanon. Of course, because we are Christian and we know the truth, and the truth nga atong nadawat, atong i-share, pero maula gini. No? Kinahanglan nga ang ato pong pagpangsangyaw, pag-share sa pulong sa Ginoo, ning sibo sa atong pagkinabuhi. Ning sibo sa atong binuhatan. Mao na ningon si Pablo, Timoteo, bantayi ang imong kaugalingon ug ang imong pagpanudlo nga dapat naay alignment. Ug mao ni akong gibalik-balik igsoon timan-i kung naay nagtan-aw diri nga magwali na ka. Kung naay nagtan-aw diri nga nagsige na kag-share sa pulong sa Ginoo, labi na alagad sa Ginoo, mao ni timan-i appeal ko ani, wala ko na exempted ani igsoon. Kita nga nagwali na, kita maoy una kinaunhan nga mo sunod sa tong giwali. Dili pwede nga kita nagwali-wali pero wa na to gibuhat atong giwali. Kita mismo first and foremost kanang atong giwali, sito it nga ato nang gikinabuhi. Kita may una ning sunod sa atong giwali. Lisod kayo ato silang pasundon sa atong gisulti. Ato silang patuuhon sa atong gisulti. Kita gali. No? Kita gali wa taming sunod. Kita may una igsoon mao ni ingon si Timoteo, bantayi imong kaugalingon ug ang imong pagpanudlo nga kanang imong gitudlo sa katawhan ning sibo sad na sa imong binuhatan. Naay gitawag og alignment igsoon. Kay lisod kay magsigir tag istorya, ang Ginoo mo bag-o pero ikaw wa na bag-o. Ang Ginoo mga igsoon mao ni pero ikaw wa nahitabo nimo. Kinahanglan nga matinud-anon ta sa Ginoo aron siya matinud-anon nato. Pero ikaw nga nagwali, una nga di matinud-anon sa Ginoo, maro-maro unsa ba na?
Kinahanglan honest ta sa Ginoo because God loves an honest people. Ganahan siya mo bless kung honest ta. Pero ikaw nga nagwali dili honest. Naunay ka, murag imong gitigbas imong kaugalingon, no? Mauna ingon si Pablo ni Timoteo, pagmatngon, pagbantay sa imong kaugalingon og sa imong pagpanudlo. Nga dapat naay alignment. Tanan nimong giwali gisulti una sa tanan, kita may unang ning sunod. Kita may unang ning kinabuhi. Kita may unang nituman. Kung wala nato gikinabuhi ang atong gisangyaw, ang atong giwali, ang atong gisulti, mao na hinungdan nga dili ta epektibo. Mubanda lang atong gisulti. Mura ra tag nagistorya sa hangin karon gigson dagang magwali karon. Kadagang nagwali ron pero way impact, way effect nga naman. Sila mismo nga nagwali, wa gikinabuhi ang ilang giwali. Sila mismo nga nagwali, ba rataman, mayrag istorya, way ebidensya. Kay sila mismo, wala gali ning tuo silang giwali. Nya ato inong patuuhon ng ubang mga tao, ato inong pasundo ng ubang mga tao sa itong gisulti. Kita mismo, wa ning sunod sa itong gisulti. Una ingon si Pablo nga ito ni Timoteo, pagbantay. Okay? Bantayi ang imong kaugalingon o ang imong pagpanudlo. Next line. Why? Ngano kinahanglan man? Buhata kini kanunay. Kanunay ko na nato buhaton. Every time nga magwali ta, magsangyaw ta, see to it, nga ato nang gi-practice what we preach. I mean, atong gikinabuhi, atong giwali. Kita mismo ang unang ning sunod sa atong giwali. Ako ning balikon igsuon. Di pwede na nga ato silang pasundon sa atong gisulti. Kita galiwa ming sunod sa atong giwali. Di pwede habol kay na og nanigbas ta habol, untol ra na igsuon. Okay? Bantayan imong kaugalingon, ingon man ang imong pagpanudlo. And then, ingon siya, buhata kini kanunay kay niining paghiha. Tanawa, niining paghiha, maluwas mo ang imong kaugalingon o ang mamati nimo. Or mamati kanimo. Sa ito ba mga ikson, sa dihang magwali ta, manudlo ta, unya kita mismo unang ning sunod sa atong gitudlo. What I mean is, kita nagwali ta, and kita may unang nagkinabuhi sa atong giwali. Kita may unang ning sunod sa atong giwali. We practice what we preach. Then, ang gingon diya, maluwas nato atong kaugalingon ug ang naminaw. Kay kung puro ratawali, paminaw mo, look at me, puro ratawali, versikulo, kapitulo, pero kita mismo, wala nato nagikinabuhi, meaning, dili nato maluwas atong kaugalingon. Ug labaw sa tanan, dili sa nato maluwas ang uban, nga naminaw, nga naman. Kaya kanang naminaw, nagtanaw po na nato, wali-wali po ning tawanan ni Kaila, magkukuha ni, mao maning palahubog kay nagligid-ligid na wali-wali. Kuya, wa, istorya Ginoo. Wa gali na nakita sa iyang kinabuhi, ang Ginoo niya, nagyaw-yaw-yaw sa Ginoo niya, mubanda. Dili ta epektibo nga magwawali. Dili ta epektibo nga instrumento ni Kristo, nga numan. Ang nakita nila nato, insulto. Dili kinaiya ni Kristo. Again, baliko ni nako, igsuon, mga higala, mga amiga ug amigo. Usahay, dili ta epektibo nga instrumento ni Kristo, kaya nakita nila nato, insulto, dili ang kinaiya ni Kristo. Mubanda lang, wali ka maayo kay ka. English speaking pa, English paka ba? No? English paka maayo kay mo in English, pulong sa Ginoo na. No? Pero ang resulta walay impact, no? Ang resulta igsuon, walay nakabig. Ang resulta siguro ang uban maingon nga magbuot man ka pastor, dili man tao na mukabig. Yes, dili bitaw tao mukabig. Pero mailahan nimo ang magwawali igsuon. Nga grabe ka anointed. What I mean is, mailahan nimo ang magwawali igsuon. Nga kana bitaw siya mismo gikinabuhi ang iyang giwali. Nga naman, kaya ang iyang giwali kabantay kalahi og impact inig paminaw nimo. Mutuhop siya o something na inahitabo di mo nga di kakasabot. Nga nung maning nanglimbawad man akong balibo. Nga nung nakahilak mo kay siya mismo nga nagwali. Siya mismo, iyan ang gikinabuhi. Pero kabantay mo ng uban nga magwali. Igsoon nga murarag gastoryag hangin. Pero nindot kayong gisulti. Kay siya mismo, there's something wrong with that person. Wala ko mo judge, pero siya may naay questionable. Amen? Kay si Lord dili basta-basta mo gamit. Og alagad niya. Nga naay mga gitago-taguan nga mga dili maayos kasing-kasing. Dili basta-basta mo gamit si Lord nato kung kita mismo nga nagwali, wala nato gikinabuhi ang atong giwali. Amen. Maunang si Apostle Paul nagkapahinumdum ni Timoteo nga pagbantay. Bantayi ang imuhang kaugalingon ug ang imong pagpanudlo. So gusto si Pablo igsoon nga naay alignment kanunay ang atong giwali ug ang atong binuhatan, ang atong gisulti ug ang atong aksyon nagka-align kanunay sibo igsoon. Mayo katag pang Ginoo, mayo katag Biblia unya atong kinabuhi binuhatan Dios non po dili kay mayo katag Biblia pero atong binuhatan yawanon na unsang pagkabutangan na wala ta maliwat sa Ginoo.
let's practice what we preach. As what I have said, Ikson, kita nga magwawali, kita'y una nga sunod sa atong giwali. Lain kay paminawon, Ikson, atong pasundon ang maminaw na to, kita galiwan ning sunod sa atong giwali. Insulto, dako kay ng sagpa nato og bali-bali. Amen. And then aside from that, dili ta epektibo na walay impacto ang mahitabo na to, ana. Walay impact ang atong giwali ngano man kay bawo man ang naminaw labi ng kailam. Oy, mao pa nay mo baraw nimo, mao pa nay mo pakauwaw, idahon kang ano man kay nagwali-wali ta nga atong kinabuhi hiwi. I'm not saying nga maperpekta kung magwali ta, pero siguraduhon na to nga atong giwali gikinabuhi na to. Lisod kay mawali ta nga ang Ginoo di gusto nga manapaw ta. Ang Ginoo di gusto pero ikaw mananapaw kang dako. Ang Ginoo di gusto og mga bakakon, ikaw bakakon kang dako. Ang Ginoo mo bago, ikaw na bago. Kabantay ka, hingbanda nimo. Dapat kita nga magwawali atong gikinabuhi ang atong giwali. Atong gisunod, una kita ni sunod. Amen. Kay unsay gingon sa sunod nga linya, aron maluwas nimo ang imong kaugalingon. Kay kana dayng mga nagwali igsoon nga baba rataman. Delikado din na igsoon, wala pa nay kaluwasan, wala nay siguro asa padung. Kay ngano man, mayor man siya pang Ginoo, mayor na siya mosaysay og pulong sa Ginoo. Pero siya mismo wa gikinabuhi, wa gisunod ang iyang giwali. No? Pero ningon na balang kasulatan kung atong gibantayan ang atong kaugalingon o ang atong pagpanudlo, matod pa ni Apostol Paul, nga nisibo gyud, mayo ta mosultig pang Ginoo, mayo ta mosangyaw, mayo tag Biblia, at the same time ang atong pagkinabuhi igsoon, nasubay pod sa kabubuton sa Ginoo. Ang atong pagkinabuhi ning sibo pod sa atong gisulti din, maluwas ang atong kaugalingon, and aside from that, ang naminaw nato, ngano man, mabless man. Ang naminaw na to, Ikson, mutuo po na nato. Nga naman, kay nakita man nila nga ikaw nga nagwali, ang imong giwali, nahitabo nimo, ang imong giwali, gibuhat nimo. Daghang tao ning duol na ko, Ikson. Di lang na ko i-mention. Og unsa nga sekta, og unsa nga reliyon. Ning duol na ko, ha. Dili mi pariha og dili mi pariha og, let's say, religion or gituuhan. Ning duol siya na ko, Brad. Unsa naman nga ni Brad nga naminaw ko sa wali ba simba ko. Di man mo tuhop jud ang iyang giwali unya. Lain kay ni Brad nga maminaw ko sa iyang wali unya kay bawo ko siyang kinabuhi. Kay bawo ko nga didto siya sa lodging house kauban atong usa ka babae nga naapoy car. Ning check-in sila dito, Brad, wa sila kay bawo nga nakita ko. Nya sa adlaw ting simba makit-an ako siya nga magwali. Unsaon pagtuon ako niya, Brad? Nga ngayang gisulti tinuod nga siya mismo sa lawayon, wa galinan niya gibuhat ang gisulti, di ba kabantay mo? In other words, maapektuhan ang atoang kaepektibo sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo kung kita mismo wala na to kinabuhi ang atong giwali. Mao na ning ingon si Pablo ni Timoteo, igsoon ako ning balikon kay para nato ning tanan, dili lang magwawali kun dili Kristohanon. Ingon siya ni Timoteo sa 1 Timoteo 4:16, bantayi ang imong kaugalingon. Ingon man ang imong pagpanudlo. Pagpanudlo igsoon, magisgon na siya pulong nga mugawas sa imong baba kay di man na pwede og manudlo ka nga muhilom ka. Tanang ang gusto ipabot ni Paul igsoon is bantayi ang imong pagpanudlo ba? Kanang imong gisulti, imong gi-share, ang imong gawas nga pulong sa imong baba nga ning sibo ba sa imong pagkinabuhi? Ning sibo ba sa imong binuhatan? Kay diha magbase kung epektibo ba taw dili. Kay mao na gitan-aw, if ever walay alignment ang atong gisulti sa atong binuhatan din, posible nga di ta tuuhan sa atong giwalihan. Posible nga dili na to maluwas sa atong kaugalingon. Of course, kay may raman tag istorya, ba raman tataman, wa ebidensya. Labaw na tanan ang maminaw dili sad na maluwas kay di man na mutuo na to. Nganong mutuo sila nato, ang kailaman sila nato nga maayo ra tag Biblia. Pero atong binuhatan hiwi, atong pagkinabuhi hiwi, kapandulan dili panalangin. Unsaon pagtuo nila? Amen. Mao na igsoon bantayanan. Kung gusto ta mahimong tinuod nga suga kahayag igsoon, siguraduhon na to nga kanang atong bersikulo diyang gi-memorize ato nang gikinabuhi. Ayaw pagkutkot dag bersikulo pero wa nimo gikinabuhi kay bisan pag magtambag-tambag tada pinasikat sa balaang kasulatan, magtambag-tambag ta mo korekta sa uban pinasikat sa balaang kasulatan, pero kanang atong giyaw-yaw nga pulong sa Ginoo wa na nato gituman mismo, wa na nato mismo gisunod, may lang ta mo pasunod sa uban, kita gali mismo wa ning sunod sa tong gisulti. Do we think epektibo ta? No, dili ta epektibo ana igsoon. Apan sa dihang magmatngon ta sa atong binuhatan nga ning sibo sa atong gisulti,
dakog posibilidad nga ang maminaw sa atong pagsangyaw, ang maminaw sa atong pagwali, ang maminaw nato sa dang mo share ta sa love ni Lord, mo share ta sa pulong sa Ginoo. Posible nga ang atong pulong bisag simple ra ning tuhop sa maminaw, ning tuhop sa namati, ni dulot natandog ang namati ngano man kay ikaw mismo nga nagsangyaw, nagwali, nagistorya og pulong sa Ginoo, imo man ang gikinabuhi, imong gisulti. Amen. Epektibo ka. Mao na igsoon ang tinuod. Mao nang si Pablo ning remind kay si Timoteo usa ka batan-on pa nga magwawali. Og yang gingnan pagmatngon, pagbantay sa imong kaugalingon ug sa imong pagpanudlo. Ayaw itugot nga ang imong gipanudlo lahi, nya lahi pud ang imong pagkinabuhi, lahi walay alignment dili kita effective ana. Kaya ako na ning gibalik-balik igsoon ug nakadungog na mo ani sa kadagang higayon. Daghang mga tao karon nga mas gitan-aw nila ang atong binuhatan isip Kristohanon, isip alagad sa Ginoo kaysa mamati sa ilang gisulti, sa atong gisulti nila. Amen. Igsoon ingon si Jesus asin og kahayag ta nining kalibutan. Kahayag means igsoon nga mudan-ag ta. Kahayag means igsoon nga makurat sila. Wow, di ba og nay kahayag ang reaksyon nato. Wow, kanindot hayag. Di ba kabantay mo ingana na igsoon nga mahimo. Kahayag means maayo tang ihimplo, maayong modelo. Kahayag means igsuon nga panalangin ang atong binuhatan, ang atong pagkinabuhi, panalangin, blessing sa tanang nakakita nato igsuon. Mauna ang giingon ni Pablo ngadto ni Timoteo, aron si Timoteo mahimong epektibo nga gitawag og kana bitang mo make disciple or mo sulwin. Effective siya igsuon. Ngano man kay ang iyang binuhatan na align man sa iyang giwali, sa iyang sinultian. Mao na sekreto igsoon. Amen. Ako igsoon sa akong testimony igsoon, himaya sa Ginoo lang tanan. Kanang mga nanimba diri igsoon nga gikan sa prisuhan, kanang mga banggiitang kriminal, na mga banggiitang kriminal nga naa diri mga igsoon nanimba. Do you think igsoon mutuo na sa akong giwali kung wala sila kakita sa akong binuhatan? Dili na sila mutuo. Do you think igsoon mutuo ng mga former, mga hitman, mga drug pusher, mga banggiitang, mga barumbado na rin kuyog na kugikag prisuhan? Do you think mutuo na sa kong giwali kung nagpadayon kog suyo kog syabo, nagpadayon kog bisyo-bisyo? Dili na mubanda na akong gisulti kay naman ako mismo nga nagwali, wala gali ko ning sunod sa akong giwali. But I do believe ning tuo sila og ning tuhop ang akong gi-share nila nga pulong sa Ginoo. Kay witness si Lord nga ako mismo akong gikinabuhi ang akong giwali. Nalay resulta. The truth is this, ako ning gibalik, God will never use us effectively, or God will never use us good kung kita mismo nga nagwali, wala nato gisunod, gikinabuhi atong giwali. Dakong sagpa na nato igsoon. Amen. That is why Apostle Paul remind us tonight through his sa iyang pulong ug iyang gisulat ngadto ni Timoteo nga magmatngon ta. Si Timoteo disciples ni Lord, si Timoteo followers ni Kristo pareha nato. O gi-remind ta nga maoni, no? Magbantay ta, magmatngon ta sa tong kagalingon o ang atong gisulti, ang atong gitudlo nga dapat naka-align sila kanunay. Dapat naay alignment igsoon sa atong gisulti o sa atong binuhatan. Once makita sa mga tao nga ang atong giwali, gisangyaw igsoon, ang atong mga bersikulo, kapitulo igsoon, mingsibo pud sa atong pagkinabuhi. Kita mismo nakita sa mga tao nga kita may unang nisunod sa atong giwali, then posible nga atong gisulti makahatag og dakong impact sa tanan nga naminaw. Ako igsoon, di ba kabantay mo atong naiwan usa sa live na to last week ba to o the other week ba to, di ba? Kabantay mo nga nag-start akong istorya diri na nawag na ko pulis. Happy to siya. Di ba? Ingon ko niyo na inanaw na ko pulis. Ingo, excuse sir, pero naka-live ta during that time. Di ba? Niingon ko nga, yes, bye. Abay may mong tawag kay classmate na ko siya during my criminology days. Happy to siya, Igsoon, police captain. Iya kong gitawagan nga karong October 25 na ay himuon nga drug symposium sa lungsod. Nga iyang giasa siya na sign karon. Iya kong kuhaon as guest speaker. Okay? Mo yang gitawag nako. And do you think igsoon tawgon ka ko niya nga mahimong gi-speaker? Pawalihon sa mga drug dependent, sa mga drug addict, pawalihon sa mga batanon igsoon. Kung wala pud siya nakita nako nga kabag-uhan, mao ni akong punto. Ang mga tao nagtan-aw sa tuang binuhatan kung na-align ba ning sibo ba sa atong gisulti. Once makita sa mga tao igsoon nga atong gisangyaw, atong giwali, atong gisulti nga mga bersikulo na hitabo pud sa atong kinabuhi, kita mismo atong gikinabuhi din mahimo tang epektibo. Og dakong posibilidad nga sila maluwas apil atong kaugalingon. Amen.
Mao nay sikreto igsoon para mahimo tang effective witness. Amen. Kaya ako igsoon daghan igsoon. Daghan kay mga nag-message nako from Davao, Cagayan, Cebu or any parts of this world igsoon, anis Pilipinas ba, no? Luzon, Visayas, Mindanao, daghan kay pastor nabay simbahan nga pariha ng simbahan nimo. Pastor wa kay simbahan aning lugara. Pastor wa kay simbahan diri sa Cebu. Pastor wa kay simbahan diri sa Davao. Pastor wa kay simbahan diri sa Surigao, Cagayan, Zamboanga, daghan kay di na maihap nako igsoon ang utana. Wa bay simbahan ngani anuman kay nakita nila nakabantay sa lalaki. Ming tuhop akong gisulti kay ako mismo himaya sa Ginoo. Ako nang gikinabuhi akong gisulti. Kay para nako igsoon usa kada kong lamparo sa atubangan sa Ginoo kung magdaladala ko sa iyang mensahe, magwaliwali ko da igsoon. Unya ako day mismo wala ning sunod sa akong giwali. Usa ka amigo nako igsoon ning ingon. Ingon siya, amigo nako nga gikag prisuhan, no? Ingon siya nako nga, "Bay, kadungog ko ba? Undang na daw kag suyop siya bo." Yes, undang dugay-dugay na. Inom, undang na, sigarilyo, undang na po. Ako yawa ko nimo. Pero bay, sultian ko ikaw. Kabantay ka sa Old Testament, gingnan ko kay Swito magbiblia. Kita ka diya, daghan kay mga asawa ng uban diya, mga alagad sa Ginoo, yang ginganlan sila Solomon, di ba, daghan asawa. Bay, muundang man ka ng siyabo, sigarilyo, inom, pero ayaw jug undang atong pagkahimabay nimo. Puniin na imong asawa, puniin na mga babae, gingnan ko. Bugoy kayo, ako siyang giparangkan, inon. Lisod po kayo bay kung ako ng buhaton. Okay, akong inan siya, lisod po kayo kung ako ng buhaton. Tablarag akong gilamparo ang Ginoo. Nagwali na ko bay. Bisan asa, naabot na ko bisan asa, nagwali, nagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Nya ako ng buhaton, nga mga bit ko na nakoy asawa. Di okay ra na oy, ingnan ko niya. Si Solomon dagag babae, pero ako siyang giingnan. Sa una to bay, pero ako siyang giingnan. Di ba? Unsay giingon ni Jesus sa New Testament nga niingon siya, bisan ikaw ang lalaki mo tan-aw sa babae nga naay laway siya hunahuna daw tan yang hunahuna nakaksala gali siya og panapaw sa iyang kasing-kasing, wa siya katingog. Mao na mga igsuon nga ako siyang gignan nga para nako bay sama ra nga akong gisagpa ang Ginoo og bali-bali. Kung ako magwali pero mga bit ko kung bubuhat ko mga butang nga wala nalipay ang Ginoo. Wa siya mo tingog, katawa lang siya. Amen. Ingana na mga igso, no? Kay dili ta mahimong epektibo nga instrumento sa Ginoo. Dili ta mahimong epektibo nga magdala sa pulong sa Ginoo. Epektibo nga musangyaw, epektibo nga muwali kung kita mismo nga nagwali, nagsangyaw, nag-share og verse, wala nato na gikinabuhi ang atong gi-share. Amen. Walay anointing. Yes, maayo ta muhan ay og bersikulo og kapitulo pero way impacto ang mahitabo. Walay harvest of souls. Walay mga mabless nga numan. Mubanda ra kay ikaw mismo nga nagwali, walay alignment. That is why again and again I just want to remind everyone, to all of the viewers this time, nga magmatngon ta isip Kristohanon, magmatngon, magbantay ta sa atong pagkinabuhi. Kung nisibo ba kini sa atong gisulti. Magbantay ta bisan asa tang dapita mo adto igsoon. Kung makita ba si Kristo sa atong kinabuhi. Kung mitipo ta sa mga tao nga nas kangit-ngit, kung midanaag ba ta or mupauyon ba ta nila or ato ba silang gida. Amen. Kaya ang atong kaepektibo ingon nga Kristohanon. Ang atong kaepektibo ingon nga alagad sa Ginoo. Nagdepende sa makita sa mga tao na to. Gitan-aw nila ang atong binuhatan kung ningsibo ba sa atong gisulti. Gitan-aw nila ang atong aksyon na igsoon, ang atong pagkinabuhi, ang atong lifestyle. Kung ningsibo ba, na-align ba sa ato ang giwali. Amen? Let's pray. Father in heaven, thank you so much for your word this evening. Salamat nga imo ming gipainumduman, Ginoo. Kung unsay angay namong buhaton para mahimo gid ming epektibo nimo nga instrumento. Imo ming gi-remind, Lord, tonight through Apostle Paul sa iyang gisulat ni Timoteo nga magmatngon, magbantay mi sa among pagkinabuhi. Magbantay mi sa among lifestyle kung nisibo ba kini sa among pagsangyaw, sa among pagwali, or sa among pag-share, Ginoo, sa mga bersikulo sa pulong nimo, Ginoo. Kay once ang among gipangstorya, gisulti, wala kini nisibo sa among binuhatan din, mahimo lamang ming katawanan, dili mi epektibo, ingon nga Kristohanon, ingon nga alagad nimo. So Lord God, I pray to all of the viewers this time, nga mahimo jud mi Ginoo nga una nga mo'y mosunod sa among gisulti. Kami gud ang unang mutuman sa among giwali. Kami ang unang magkinabuhi sa among gisangyaw, Ginoo.
Before namo pasundon ang mga tao, Ginoo, kami una may sunod sa imong pulong, Ginoo. That way, mahimo ming effective instrument nimo. That way, magamit minimo epektibo kay amo manggikinabuhi mismo ang imong pulong, Ginoo. Lord, I pray to all of the viewers nga mahimo gyud ming doers of your word. Mahimo ming masinugtanon unas tanan sa imong pulong, Ginoo. Dili lang miigo mo basa, dili lang miigo maminaw, dili lang miigo mo sangyaw apan kami mismo wala mituman sa imong pulong. But Lord, himua mi, Ginoo, nga masinugtanon, matinumanon sa imong pulong, Ginoo. Di mi musugot, Ginoo, nga among gisulti, Ginoo, wala mi align, wala mi sibo sa among binuhatan. But Lord, I pray in Jesus' name to all of the viewers, to all of the Christians, tanan nga mga lagad sa Ginoo, tanan nga nagwali, nagsangyaw, Ginoo, tanan nga instrumento nimo, Ginoo, tanan nga followers nimo, I pray, Lord God, in Jesus' name, nga ang amo gyung pagkinabuhi, ang amo gyung binuhatan, musibo gyud, Ginoo, sa among isulti. Kay sama sa imong mensahe karon, Ginoo, dakog posibilidad nga maluwas mi. Labaw tanan, maluwas ang mamati, makakita ka namo, Ginoo. Kay napanalanginan man sila, Ginoo, sa among kinabuhi, Ginoo. Sa among pagkinabuhi, Ginoo. Talaygon ka sa walay katapusan. Lord, thank you. I pray nga kani nga mensahe nga among nadungog karong kagabhion, Ginoo. Mao ni makahatag na motivation, dugang kaisog, dugang kadasig, Lord God. Nga mubarog yun mis kamatuoran nga ang among iwali, kami una ang mo kinabuhi. Kami una ang musunod sa among gisulti. Before namo walihan pasundon ang mga tao nga naminaw, kami mismo ang una mo sunod, ang una mo kinabuhi sa among giwali, Ginoo. Magsugod namo tanan. Kami may unang walihan sa namo. Among walihan una among kaugalingon before ang uban, Ginoo. In Jesus name. Aron mahimo ming mayong ehemplo sa tanan nga namati. And for that, Ginoo, maluwas ang among kaugalingon ug maluwas sad ang naminaw sa imong mensahe nga gikan kanamo. Thank you, Lord. Holy Spirit, thank you for your presence. And right now, Lord God, I continue to pray sa tanang mga viewers karon, tanang followers aning nga page, Lord God. Padayon ka pagkupot sa ilang kinabuhi, pagtagbo sa ilang panginahanglan, paghatag og dugang kusog, Lord God. Padayon ka, Ginoo, pagpamuhat sa ilang kinabuhi, tanan nga nagtan-aw karon, Ginoo, nga naay mga problema, naay mga struggles, Ginoo, naay mga battles nga bugat, dili lalim, lisod kaayo, Ginoo, tabangi sila. Right now, Lord God, I speak peace, Ginoo, sa tanang naglibog, sa tanan, Ginoo, nga wala nakabalo sa ilang angay buhaton, Ginoo, nagkagubot ilang una-una. I speak peace, Lord God. I speak blessing. I speak financial breakthrough. I speak miracle, Lord God. Unsa man nga milagro nga ilang gusto, Lord God, I declare miracles in their situation right now in Jesus' name. I speak healing sa tanan nga nakinahanglan og kaayuhan sa balatian, sa physical and emotional. And I speak deliverance, Lord God, sa tanang gapos karon ni Satanas nga makabaton og kagawasan, makabaton og kabag-uhan sa pangalan ni Jesus. And I speak salvation sa tanang namati, naminaw karon nga nagampo, nakinahanglan og kaluwasan sa ilang tibuok pamilya. I declare salvation. I speak salvation to their whole family and relatives in Jesus' mighty name. And Lord, again, akong pagampo, Ginoo, sa tanan mga viewers karon, Ginoo, unsa man ang pinakagusto, pinaka-need nila this moment, right at this moment, this time, Lord God. Lord, I pray nga imong kamot nga milagroso, imong palihukon sa ilang sitwasyon karon. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name, magmilagro ka, Ginoo. Imong pamatud-an nga wa ka na usab, you're the same yesterday, today, and forever. Ikaw ang Diyos ni Abraham, Diyos ni Pedro, Diyos ni Pablo. Ikaw sabang Diyos nga mong gilagaran karon. Padayon nga naghimo ug maghimo pag mga milagro kanamo. Again, Lord God, unsa man ang miracle nga milagro nga pinaka-need sa imong mga kanakan karon nagtan-aw, Lord God. I pray nga imo kanang buhaton, Lord God. I speak miracle right now in their situation in Jesus' mighty name. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Salamat, Ginoo, sa milagro. Ug nining takna, Ginoo, among dawaton ang milagro, dawaton namong kadaugan, dawaton namong kaluwasan, dawaton namong mga grasya, panalangin, kahibulungang butang nga gikan kanimo. Dawaton namo kini uban sa pagtuo. Himua lamang ming angayan, kapiyalan, takos nining tanan. Mao kini ang among pagampo, Amahan, amo kining gipangayo, gipasalamatan, daan ug giangkon ang kadaugan sa pangalan ni Jesus nga may among bugtong manluluwas. Amen ug amen. Mabungahong kagabihion, mga igsoon. Praise God. Salamat sa Ginoo. So that's all for tonight. This time akong ibalik tanang himaya og dungog sa atong buhi nga Dios. Hallelujah.
Uhaw igsoon. Again, that's all for tonight, and thank you for being with me igsoon. See you again tomorrow. And anyway, before na ko ni-end, thank you kayo sa mga subscriber ani nga page. Thank you so much. Prayer jud akong igabalos na yung mga star senders. Thank you kayo. Mga followers, thank you so much for inviting your friends to follow our page. And so wala pa nakasubscribe sa tong YouTube channel, kaning live na to, ako ni siyang i-download. Then akong i-upload dito. Ang YouTube channel to Igsoon, ang link nasa caption ani nga live. Free to subscribe. Amen. So again, that's all for tonight. Igsoon, akong ibalik sa makausap pa ang dungog ug himaya sa tong buhi nga Dios, walay ako. Only Him deserve all the glory. Amen. And ako nag-aampo igsoon ang presensya sa Ginoo mag-uban kanato karon sa tong papangatulog. Ang yang angels, ang yang mga manulunda nga safety ta. And sa tanan nga nasa lain-laing nasod karon nga adlawan paron I pray nga i-bless ni Lord ang tanang buhat sa inyong kamot nga dili matapos rong adlaw nga di mo panalanginan sa Ginoo. In Jesus name. Amen. So again, that's all for tonight. Akong ikabilin, Igsoon, kabalo na mong kanunay lang ta mag-ampo. Ubanan sa pag-amping. Ug abanti ta kanunay, Igsoon. Paras kay mayaan sa Ginoo. Madamag man ta, madawon man ta sa kadangog dining kalibutan na. Bangon gyapon ta og padayon hangtod maangkon ang kinabuhing dayon. Mayong gabi, Pastor, watching from Japan. Bacalso family, salamat pag-share sa pulong sa Diyos. God bless, Sister Hena Cantutay Bacalso. Again, see you tomorrow. Di lang ko magsaad o kanung saang orasa. Basta, as long as I have the opportunity, Igsoon, kabalo na mo, mag-live ta ugma. Amen? Praise God. Again, keep safe everyone. Good night. To God be all the glory.